for today's videos guys, mga untag nilugaw o inununan. Mo ni aki pamahaw, nilugaw, kay way bugas. Mga untag nilugaw guys. Nilugaw for today. My breakfast is lugaw. Init kay guys, init. Parisag inununan nga bodboron. Lami na kayo. Busog na. Patay ko yung panudlay sila oh. Ito ko panudlay. Hala lang basta. Kaon sa init lang kayo. Pabugnawon pa ni guys, dugay pa kay mabugnaw, hungit nag-init. Kay nagdali. Guys, salamat din kayo sa mga solid supporter nako guys. Thank you ganinyo guys. Thank you dad kayo ninyo kay daghan-daghan jud ang akong mga kuan supporter. O magkita-kita ta sa sunod video guys. Bye. I love you more. Amping mo tanan diha guys.